Okay guys, si Dante no, labing lumad sa karkar. So pila nga katuig na puyo sa karkar? Pila nga katuig na puyo sa karkar? Wala, gigitin. 30 na, 30 ka katuig sa karkar? Pila naman ni katuig si Santa Catalina? Santa Talina. Catalina. Pila na siya katuig? 400, pwede? 21. 21. Iyo mong istoryahan nga. 421. So dugay na kang nervisyo simbahan no? Oo, dugay na. As acquire. Oo, Choir. Badlungon nga organista. Pero okay kayo. Okay. So karon sabihin mo naman kunan sa atong fiesta nga pandemic man. Okay lang yan. Mas importante lang may panglawas. Tanawa guys, importante yun. Mayo ang Panglawas. Di ang importante kalingawan, kundi ang atong nobenaryo, ang puson. Manimba kita tanan, ang pasalamat sa grasya sa Ginoo. Bisan pag may COVID, no? Bisan na COVID. Okay, sige. A few moments later. Ini laban. Because of your diba? English to bay? No, they are Filipino. Filipino day. So, nganong nakuyapan siya hapit kay? This Dakman. Di, ako pangutaw na, nganong hapit siya nakuyapan tungod kay? Because of ang iyang mass is baga kayo daw. Baga. In English. Thick. Naglisod na siya o ginawa. Amo, dito. Naglisod siya ginawa because of kulang pa siya paniod ko. Because of lunch. Kani sunod ani. So nana din ni siya uyab. Retire man si Bisa Pataklan. Oh. Ang sunod ani kani. No. Dili ba nag-iskutan uyab, di ba siya? Mula yun ha. Di tanawa si mamo, di ba nawasan ni pula-pula na yung lips tungod sa imong mga istorya. Murag na kwan siya ba na. Sa? Mura siya giisa? Murag giisa siya sa. Mura siya si Santa Kata. Murag Santa Catalina nga ikaw. Mga lagad ka because of. Hi. Nindot kayo yung istorya, nalinga ko, okay? Okay, hi sister. Hello. Okay. Good afternoon, Madam Sakristi. Ayun sa Kristiya mi ha. Mangita mi dito og sultan. Okay, Dili sultana. No. Choosable di ay okay. So, naana meron guys, pasunod na may sa kuha na, hiniilang sa Kristiya. Okay. Okay. Isulod na dyan may din dapit ah. Bishop, nani ra iya ha? Asa? Siya, ayaw, kanang rigid ba? Na naman may sultana nga po. Okay? Good morning dia. Good evening dia. Good afternoon dia. Unsa naman ni nagrapol sa advance. Musta naman ka diri? Kinaghapon ko. Matay. Kana mo yung nakanindot nimo kay. Kano sa ano? Nakasulod na ba ka? Oo, Seminaryo? Ayuhoy. God is good eh. All the time. Ha? Amo lagi. Mo nang kuan jud. Luhod-luhod pa jud ta. Okay, sa. So wala siya kuan? Wala simple man. Okay. 5 minutes later. Hey guys, what's up? Ako karon diri sa poblasyon of Calcar City. Charot! Raol! Nung the mix si Bernard na kong ba no? Akong suod sa una pa dito. Kanina ko diri sa Calcar. Mo na gyud ni close na gyud kami sa una pa gyud. Agyana na mga bispo. Gabisa na manuroy. Kinindot eh. Anda kong balay. Tapos pinakaraang balay niya on. Napa di karaang balay diri? Ha? Kini unsa dinhi? Karaan naman ni. Wa pa ka natawa ni. Asa man? Naniran sa Naniran sa Calcar. Hi guys. Hello, guwapa. Asa mo mga amiga? Muli naman. Ay, bye-bye.
Kini mga karaan man ni diri oh. Oh. Dutay. Panahon sa Amerikano. Kini. Oh. Okay. Panahon sa Amerikano bitaw tinuod bitaw no. Ano naman yan? Babay ba? Wala po kong taga diri oh. Ala di mo. Lima na. Okay, sana ako guys oh. Ang mga karaang balay diri. Duhag lang kay ko. Okay, may mo bagyo kay ba? Sa Oo. gambot ba? Imo lang i-vlog ang lugar lagi. Je. Kapag gani oh, sa Picasso. Mga karaang balay sa Karkar. Unsa pa kani? Lawas sa taon. Unsa pa na nga to? Asa man ta? Lawas sa taon kadiyon. Karang balay. Bapo kay daw. Sa karaang balay? Mo ni ang balay na Tisa. So, ang atop di ko no guys mo gitawag og Tisa. So natukod ni siya 1859. 1859 sa diri sa Karkar, Santa Catalina Street. So nara ang kuan guys no. Balay na Tisa, Sarmiento Osmeña House, declared a heritage house by National Historical Institute. Okay guys. So nindot diri mga balay guys. Imagine guys, 1859 pa ni siya natukod. Wa pa ko na tao. Okay. So okay. Matay no. Wala na gapuyo dia. Ha? Ana aja dia gapuyo gihapon dia. Preserve gid no. So dagang karaan yung balay diri no. Matay 1859 pagod. Sus Ginoo pila na makatuig. Pero kini guys ang mga agian karon wala na kay kuan diri. Karaan nga balay. Mga karaan na lang tao sama na mo. Much later. Nindot ba unsa ni? Kuan gini semento gini. Hinto gyud para wala ba? Di na wala sa bulsa ba? Oh, semento yun. Yes. Wala sa bulsa ba? Kuan hagdanan na dayon. Oh, wala sa bulsa ba? Kahoy ka. Balik-balik man. Mana yung bulsa na? Asa? Sorry ko, pero lugar namin na po yung ganing Jay, balagay ka sa bukit ko, Jay. Wani nga, dahil ako sa doon, nagchuchuwi dito sa doon. Tapos pag, ato, biyatan na yung tubig. Saka sa sapatos pa niya. Sapatos rin eh? Biyay. Dosin ni kabukol. Dosin ni kabukol. Ginagawa mo. Lagyo kay ko mga igsoon. Hello, hi, sweet. It's Lizzie. It's Lalo kay kong naw. Bakit ka nang unaw? Okay na tay. Inaala lang hi. Okay. Bye-bye. Single Ben. Ayos kay mga anak rin mga design. Iba. May. Inyo kay mga bata, naka-read pa tanan hasta si Madero. Okay? Okay. Oh, birthday girl, guys. So, yeah. Ginawa, birthday boy po dahil ko karon. Naka-read ko, guys. Oh. Balay karon ha. Mag-tour ko karon. Ako ning balay. Oh. Okay. Sa kami karon sa taas, guys.
Nanami sa kwarto. Okay. Uy, namay na to. Nauwan yun. Buwang mo. Gaulan. Ay, kaya. One hindi ka sa daw. Katong balay yung ano ba? Di berat ano? Pero guys, natulog si Miming guys. So kini duha ra ka kwarto, duha ka tawo masulod diri. Oo. Ay, ay. Okay man. Katong tagiya gyud. Ah. Ikaw gyapon nagkuno ni? Ang kanang pagkabahin na, oh. Pagka ko ano. Napay tiris oh. Pagka Ako na tiris na diha. naglalanta pa sa boss ba? May ano. Sige lang kay phone guys. Maka kuwanta nga balay siguro. Phone lang phone. Okay kayo ko nga dako nga loan sa bangko. Okay guys, fiesta mo karon diri so nalaag ko. Kidagan king handa. Nga ano ta? Pakals. Lumpia ba? Ayun. Guys, good evening. Nasubay ko karon diri no sa ilang kuana. Ilang Bernard. Kaupan ako sa ini yang mother no. Hi ma'am. So nag-vlog ko karon di silang balay. Okay din no, daghan kay mga bata no. So, Hi guys, sana akong amiga no, kini si ano? Kalimut ko. Si Inday Minerva. Ang kinagupahan sa Karkar no. So nakita mi karon og ni Juan Dudong Bernard. So nagtapok kami tulo. So guys, Tinuid happy fiesta na ninyong tanan. Tinuid ni nga kita. Okay. Joel Doctora. I miss you. Syungik. Asa naman ka syungik? Marites, bakit kastas? Sabi ko eh. Adik ko ano sa channel nga? Syungik ka, syungik. Teka, syungik.